sinudanan, kawalaan, bituon man, ubuan. Wala kay makitang kalangitan o kalibutan sa gahum sa Dios nga Amahan. Namugna ang tanan, kita karon ang bunga ning maong kagamhanan. Dito sa kalangitan bitumaw ang kasiga sa adlaw. Banusan sa kangit-ngit, sunod kainit may katugnaw. Milambo ang kalamgaman, kakahuyan kahayupan. Midaghan ang katawhan ug mga katilingban. Uban ining pagdaghan, mga kasalanan nakatlagan. Hangtod ang mga katawhan na puno sa kadautan. Kahangol pangawat, malaway nga binuhatan. Kining tanan nasaksihan sa Dios nga Amahan. Kisugo sa Ginoo si Gabriel Arkanghel, pag-adto sa yuta, pagsulti kang Berheng Maria, na siya piniling mahimong inahan sa anak sa Dios. Ipanamutun sa Espiritu Santo, pagangalan unyag Jesus. Nahimugso siya kang Maria o Jose nga karpintero, nagpakita sa talagsaong pangisip mga milagro. Apan ang mga kaparian, katawhan mi VIP ay wa mo to nga siya anak sa Dios. Pagtamay, pagbugal-bugal, pag-amal, nagiaguman, di masagaan, sumbong sa mga Romano na hukman. Kamatayon sa krus, sa bukid sa Kalaperan. Dito gibitay harot sa pagluwas, siya na